Sa weather update, maayong hapon ang malauman din sa Visayas karong weekend, ngadto na sa pagsud sa Semana Santa. Matud sa PAGASA, pabiling mipatigbabaw ang easterlies nga nagdala sa init nga hangin gikan sa dagat Pasipiko. Walay nabantayang tropical cyclone formation nga nagpaduol sa Pilipinas. Subay niini gipahimangnuan ang mga tao sa init nga panahon, ilabi na sa pagsaka sa heat index o kainitong mabatyagan. Labing taas nga temperatura nga natala karong bag-o moabot sa 40 degrees Celsius ni atong April 8. Posibleng masinati pa ang init sa mosunod nga mga adlaw. Labi na ngadto sa Semana Santa kun diin nang gawa sa mga tao alang sa mga religious activities. Ang atong kadagatan, ilabi na mag-travel via dagat is light to moderate ang atong balod. Wala tay expected na possible issuance of gale warning. Still gihapon na extreme caution category, init ug igang atong masinati. So we have to take precautionary measures.